Shalom alinoy alkol Israel ang kalinaw manakanato sa tibok Israel. Kiinanoy kulim lasot dabar ni gidaymet labi adhaymet wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Sa unang Timoteo 2:4 giingon dire, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamaturan. Klaro nga buot lagi sa Dios mga igsoon nga maluwas ang tanang tao. Busa gusto man niya nga maluwas ang tanang tao, naghatag siya og ideya ngadto sa mga tao kung unsaon nga sila maluwas. Ug ang ideya nga gihatag sa adunay para ang tao maluwas, makaapil sa kaluwasan, ni mabasa Jeremias 12:16 ngadto 17. O kon sa kasing-kasing musagop sila sa tinuhan o pa sa kungalan, ingon nga buhi ang Elohim, sama nga gitudloan nila kanto ang akong katawhan sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal, sila mahimong akong katawhan ug magmauswagon sila. Apan kung may nasod nga mundumili niini, laglagon ko sila sa hingpit. Ako ang Adonai, maoy nagsulti niini. Hinumdumya dili si propeta Jeremias ang gasultian kundi ang Adonai gyud mismo. Kay ingon niya sa katapusan, ako ang Adonai, maoy nagsulti niini. O kung sa gisulti sa Adonai, aron ang mga katawhan maapil sa kaluwasan, kung mosagop sila sa kinasing-kasing sa tinuohan sa mga Hudyo. Kini ang ideya nga gihatag sa Elohim ngadto sa mga tao, nga kinahanglan gyud nga magpasakop o mosagop sila sa tinuohan sa iyang katawhan, nga mao ang mga Hudyo. Ang Adonai mismo mo'y nagsulti niini mga igsoon, wala magsugo ang Dios sa mga hintel nga magtukod og ilang kaugalingong relihiyon aron sila maluwas, kundili magpasakop sa tinuohan sa mga Hudyo, kana ang iyang sugo. O gikumpirma usab kini ni Apostol Pablo mga igsoon nga ang mga hintel kinahanglan nga mosumpay sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo, aron ang mga hintel makaangkon usab sa kaluwasan. Mao kana ang bahan di anong kahimtang sa mga Hudyo mga igsoon, kanang gitawag kaluwasan. Ang kaluwasan ilaha. Wala gyud magsugo ang Dios bisan asa diya sa Biblia. Wala magsugo ang Dios sa mga hintel nga magtukod og ilang kaugalingong reliyon aron sila maluwas. Ang sugo sa Dios mao nga magpasakop ang mga hintel o muadap o musagop ang mga hintel sa tinuuhan sa iyang katawhan nga mao ang mga Hudyo. Ani ang kumpirmasyon ni Apostol Pablo sa Roma 11:17 ngadto 18. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo giputol. Kinsa man na sila? Mauto sila ang mga Parisyo, ang mga Orthodox, giputol sila, kontrabida man sila sa unang panahon sa atong Adonai Yeshua. O gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Kinsa man po ning mga kahoyng olibo nga ihalas, mauni ang mga hintel nga misagop sa tinuohan sa mga Hudyo, og mitoo ni Adonai Yeshua og sa Torah. Mauna sila ang mga Messianic, mga hintel nga misagop sa tinuohan sa mga Hudyo. Mauni ang mga Messianic, mauni kami karon mga kaigsunan. Kami ang katumanan ni ining misagop, misumpay sa tinuohan sa mga Hudyo, misumpay sa kahoyng olibo. Kami mga kaigsunan, mga Messianic. Mao ni gitudlo ni Apostol Pablo, kung gusto mo nga makapil sa kaluwasan, kinahanglan mong musagop usab sa tinuohan sa mga Hudyo o musumpay sa kahoyng olibo nga mao ang mga Hudyo. Mao ni gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 11:17. Kamong dili Hudyo mao ang ihalas nga olibo ug nabatonan ninyo karon ang kalig-on ug bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Busa ayaw ninyo tamaya katong gipamutol nga mga sanga. Nganong magpagarbo man kamo, sanga lamang kamo, dili kamo ang nagbuhi sa gamot, kundi ang gamot mao'y nagbuhi kaninyo. Lisod ba na sabton mga igsoon? Lisod ba
kini dawaton nga pulong, kini nga bersikulo? Lisod ba ni nato dawaton? Lisod ba ni ninyo dawaton? Tod kay nahinayak na mo sa paghigugma sa inyong reliyon? Una-una agyod og maayo ha. Mga igsoon, una-una agyod og maayo nga ang kaluwasan dili komedya. Dili duwa-duwa. Dili tiaw-tiaw ang kaluwasan. Timan ini, wala gayod magsugo ang Dios kaninyong mga hintil nga magtukod mo og inyong kaugalingong reliyon aron sad mo maluwas. Ang bugtong ideya nga iyang gihatag kaninyong mga hintil aron mo maluwas, magpasakop mo sa tinuuhan sa iyang katawhan nga mao ang mga Hudyo. Mosumpay mo sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. Dalaygo na nga Adonai, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong alagad, ubos nga alagad sa Adonai. Matef Gideon Silva, magaingon kaniyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaan kasulatan, magatuo o magatuman sa nasulat ni ini. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon siya nga naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.